everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Oh, gusto na. Uy, Dr. Joseph Berdan, ikaw kini. Ha? Nalimot ka na ba na ako? Ako si Manuel, ang imong pasyente. Ikaw tuod ka ni. Oh, nagdugo ang imong wait. Mayo tingali nga at timanon una nato. Okay ra. Ako na bahala ini. Nganong naabot man kaining dapita, Emmanuel? Business. May gusto ko paliton nga yuta dinhi sa lungsod. Og gikan pa ko sa akong meeting. Mayo gani kay nakaagi ko dinhi. Salamat. You're welcome. Kung may kinahanglan ka, anhaan lang ko sa klinik. Nabalhin na gyud ay mo dinhi. O, Emmanuel. Unya, unsa man ihatod ta ka sa inyo? No. Okay na ko. Nawa ng sakit sa kuntian. Sure ka? Sure ko. Okay. Pagbantay sa paglakaw-lakaw ining dapita. Doon naman sabdi ay mga buangon dinhi. Good night, Doc. Ni asa de siya din eh. Dorina. Oh, Joseph, may kini ka na. Andam ng... Oh, Joseph? Nasa man ang white ni mo? Nagtugo man na. Gitulis ko. Ha? Diyan man. Kung sa may nakuha? Kuan. Day? Ay, sir. Oy, hala. Naunsa man ka. Sir, nagtugo ang imong wait, oy! Hala, Ginoo. Gitulis ko. Ay, kinahanglan i-report ni sa kapulisan. Ako nag-report. Lakaw na iluloy. Itarong parking auto. Dok, Kadiyot lang ha, magkuha ko glimpyong nabakara og inadlong tubig, ma'am. Sir. Nakaklaro ka ba sa nagtulis ni mo? O sa may nada? Akong relo og kwintas. Ang akong pitaka, nabuhian sa usa. Kinuo ko. May nalagani kay wa kanila unsaa. May nakaluwas na ko. Ha? Kisa man? Si Emmanuel Castor. Ang akong pasyente. Unsa? Ni Asia inindapita? O, Dorina. Mga nga di mayo nga magpa-expose ka sa tindahan. Basin magsamok-samok na sana siya nimo. Klaro kayo nga nakagusto siya nimo, di ba? Daan pa gina siya sa syudad. Magsige siyang tawag nimo. Joseph. Kinahanglan magtago kagikan ang tawhana. Pero wa pa ko magkakita ni anang pasyente ni mo nga, Emmanuel. Basin o parehas lang sila pangan. Okay. Aron makasiguro ta. Kung mo bisita siya na ako sa klinik ugma, bakuhaan ko siya picture sa hilom sa akong sekretarya. Nagkita na gid mi si Dr. Berdan. Pero reklamo si Jigo, boss. Kusog ko na kayo ni mong pagkasuntok siyang naong. Kinahanglang ako gyud ning kusgon aron realistic kaayo. Unya, boss. Unsa may sunod mo plano? Makigsuod ko kang Dr. Joseph Berdan aron makaduol ko kang Salome. Maayo ka ng ideya, ha, boss? Ngano? Doon na kay laing mas mayong tambag. Unsa ka kun imo na lang ipapatay ang ikaduhang bana ni Salome. Aron masulol na nimo siya. Kung imo nang ipapatay ang doktor, libre ka na makaduol kang Salome, dili ba?
Mhm. May punto ka sab sa imong nauna-unaan, Puldo. Kung mamatay na ang doktor, libre na kung makaduol kang Salome. O di na siya makalikay nako kay byuda naman siya. Correct kay boss. Nindot ng panguyaban ang byuda. Kay wa na may bana nga magsamok-samok. Pero ako ang una niyang bana. Oh, Legal ming kasal si Salome. Busa ako ang una niyang bana. Ug ako ang mas dakog katungod kang Salome. unya boss. Nalimot naman siya nimo boss. Naamnesia naman na si Salome. Unya, durin na naman siya karon. Gusto ka? Maunang patyan na lang ang doktor. Okay. Unsay okay boss? Ipatulis ang doktor o ipapatay na yun. Okay boss. Akong istoryahan sila si Jigo. Pero palabya una ang pipila ka adlaw una ipatulis o ipapatay si Dr. Joseph Berdan. Ang akong buhaton karon nga makigsuod una ko niya. Isip akong doktor. Vivian, duha na lang ka pasyenteng dawata, ha? Yes, Doc. Ay. Hello? Joseph? Asa man wa kay pasyente diha karon nga nakagayon makagpanawag nako? I love you. Hoy! Nasa ka? Nabinag-umang ka. Walang. Ganahan lang ko makabati sa imong tingog. Wa ko magtuo nga Nga sa? mas nagkadugay nga tong panag-uban. Mas nagkadako ang akong gugmarian nimo. Ikaw, unsa may gibati nimo para nako? Ha? Ikaw no? Wala kong pasyente nimo. Sige ka check sa akong gipati. Labaw ka pa sa akong pasyente. Importante kay kanako. Kana ang ibutang sa muna huna, Dorina. Oh, May pasyente ka na, Doc? pasod la. Vivian. Sige, Dorina. May pasyente na ko. I love you. Bye. I love you. Bye. Kinsay, Hello, Oh. Doc. Emmanuel? Niagid ko, Dok, kay naglain na sa bang akong bukton ba nga nabali. Gitumar ba ni mo ang tambal nga kong grisita? Yes, Dok. Mukalma siya, pero mabalik raman sa dayon. Mo ba? Ikaw, Dok. Kumusta naman ka? Na-report na ba nimo sa kapulisan ang nahitabo nimo gabi? Oo. Na-report na. Na-blatter nang naitabo. Ilan na ko nun yung aksyonan. Ipatawag lang ko nila kung may madakpa na sila. Maayo. Tuod may party ko karong Sabado. May mo bang imbitahon ko ikaw o ang imo pamilya, Dok? Ako ang inuna ko kasawa. Kung di ba siya busy. Okay. Maayo ta kung di siya busy. Ganahan ko nga makabaton sabog mga higala din eh. Akong kumbitsihon si Dorina. Sige, Dok. Mag-expect ko. Niya ang akong address. Ika, karong Sabado, kinahanglang mag-andam taog sa Lusalo din hisbay. Nga naman. May importante kong bisita nga imbitahon. Kinsa man na sila, hang? Taga-syudad ba na? No, dili. Taga dinhi? At tuod kun may mga nahigala kay ning dapita, mahimong imbitahon mo sab. Apan pag-amping lang nga di ka makuhaan og hulagway. Oh, abi ba na ko dili ka gustong ma-expose ko?
Oh, gamay nga mga higala lang mo ibitaha. Tod, ang higala nimo sa lungsod. Mahimo nga imo siyang imbitahon. Dorina, Ay, may kay sayo ka. Andam ng panihapon. may ipakita ko nimo. Unsa man na? Abti kay si Vivian nga nakasikreto og picture sa akong mga pasyente. Ilabi ng pasyente nga lalaki. Unsa? Ug usan nga na. Mao si Emmanuel Castor. Ug niya ang picture niya. Tanaw. Ambi. Oh. Siya ka na. Siya ang Emmanuel nga nakaila ko sa hayat ni Gigi. Oh. Dili. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!